Usa na sad ka matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw Marso 2 mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan ang iyang paghubad. Ug ang atong teksto makita sa Lucas 24:45 nga nagaingon, ug iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Ako adunay usa ka tasa nga akong nagustuhan pag-ayo tungod kay kini nagdasig kanako. Gipadala kini kanako sa akong minahal nga mga higala nga sila si Merte at ug Alan. Kini nagkanayon sa dihang nga ang mga ulod naghuna-huna nga ang kalibutan natapos na. Kini mahimong alibangbang sa daghang mga higayon, mga kapaglaom, ang mga kahimtang daw katapusan na alang kanato, apan gikan sa panglantaw sa langit kini dili usa ka katapusan, kundili usa ka sinugdanan nga puno sa kabag-uhan ug kahulugan. Alang sa magtutuo kang Jesus, walay lutsanan ni ini nga kalibutan. Bisan pa ang kamatayon tungod kay diha kang Kristo, kita adunay kinabuhing walay katapusan. Pagkatahom mga kapaglaom, ang tanan daw katapusan na alang sa duha ka mga magpapanaw sa diha sa dalan paingon sa Emos. Gisulayan nila sa pagsabot ang katapusan nga kahimtang ngadto sa langyaw nga nikuyog kanila. Mga kapaglaom, sila nagaingon. Siya gitugyan na sa among saserdote nga punuan o sa among mga pangulo nga nagahukman sa silot sa kamatayon o ilansang sa cross. Ug naglaom unta kami nga siya maugayod ang magtubo sa Israel. Kung basahon nato na sa Lucas 24:20 ug 21. Do nga napakyas ang ilang mga damgo sa mga butang nga nangagi. Wala sila nahibalo nga sila nakigsulti sa nabanhaw nga si Kristo. Ang ilang limitado nga paghubad sa mahitabo naghimo kanila nga walay paglaom mga kapaglaom. Apan kini dili katapusan kundili usa ka labing mahimayaong sinugdanan alang kanila. Gisultihan sila ni Jesus sa daghan nga mga higayon nga ang pagpalansang sa cross dili katapusan. Apan kini daw sama og katapusan alang kanila. Pagkapait ang ilang gibati mga kapaglaom. Kapaglaom, nakasulay ba kasama ni anang pagbati? Sa imong kaminyuon, anaa ba'y peligro? Sa imo bang trabaho nawala? O managhigalahay natapos na? Mauna, lisud handurawon nga adunay maayong na habilin nga ang Diyos sa pagkatinuod adunay katakos sa pagbalik sa tanang butang alang sa kaayuhan ni atong nahigugma kaniya. Kung basahon nato ang promesa dinha sa Romans 8:28, apan gikan sa paglantaw ni Jesus kini hingpit nga lahi. Iyang gipasabot nga gikinahanglan nga si Kristo mamatay o mabanhaw pag-usab o nga ang iyang plano gipadayag sa balaod o sa mga manalagna. Sa Lucas 24:26
27 ug 44. Iyang giablihan ang ilang mga huna-huna aron masabtan ang kasulatan. Ang berbo, mga kapaglaom, nga sa pag-abli gigamit alang kang Hesus nga nag-abli sa mga dulongganan, sa mga bungol o sa mga mata, sa mga buta. Aron ang ilang mga huna-huna giablihan aron sa pagsabot sa maayong balita. Dili kini ang katapusan, dili mga kapaglaom sa sukwahi o mga kapaglaom. Si Jesus nagbukas sa usa ka bag-o nga kahimayaong sinugdanan alang sa tanan, alang kanimo ug alang kanako. Kung ikaw nag-atubang sa usa ka katapusan, saligi ang katakos ni Jesus sa paghimo sa usa ka bag-o nga sinugdanan. Ang sala unta mao ang katapusan alang kanato, mga kapaglaom, apan wala kini nahitabo tungod kay miabot ang usa ka mangluluwas. Saligi diha kaniya, siya mutabang kanimo, mga kapaglaom. Magaampo kita. Naama kami karon kabuntagon, Ginoo. Salamat sa imong kaayuhan nga gihatag alang kanamo. Salamat sa imong nga gihatag sa among nga paglaom, nga kami magakupot kanimo, kami magasalig kanimo sa tanang mga butang, sa mga butang nga nakahimo kanamo sa pagduha-duha, sa mga limitado namo nga interpretasyon sa among kinabuhi. Ikaw nagakuyog ug magatabang sa amo sa among panglakawan. Salamat, Ginoo, nga ikaw kanunay dili magabiya ug kami magasalig kanimo. Salamat sa grasya ug sa imong pagtubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.